Okay. Ang nag-unang dahilan o hinungdan ngano nga namugna ang hiniusa sa IPS para ipasa ang resolusyon ngadto sa buhatan ni Kung Joboy tungod ang nag-unang nga rason is ancestral domain ang maong gibutangan sa panaad. Diin adunay ipralo nga payong o gapalo ni ini nga base sa mga artikulo nga naa diha ang usa kapanaad wala moagi og insakli nga pagproseso diha sa APIC process, sir. Sa dugay panahon, sir, sa pagsugod pa lang gani sa panaad adtong kung wala ko masayop 2013 nakakalas na kini og duha ka membro sa tribong Manobo nga namatay atol sa panaad tungod di adtong natigayon nga pinusilay diha sa ibabaw sa Iyaw Purok 4 Barangay Antikala, Butuan City. Nganing kalas kini og duha ka kinabuhi sa membro sa tribong Manobo ni adtong panahona. Ikaduha, panahon sa panaad, nahimong normal ang kahugaw, matawag nato nga mga basura nga nagkalat sa mga karsada, o uban pa nga mga kahugawan, no? Diin, ikaduha kini nga rason nga dili maayong tan-awon. Tungod kay kami mismo, gatabang may pagproteksyon sa maong lugar tungod kay deklarado kini nga protected area. Ikatulo, ang wala gyoy konkretong pagpananghe sa maong kalihukan. Nga matod pa sa Ipralo, nga bisan unsa nga programas gobyerno, mapribado ka man kung maggobyerno, magamay ka man kung madako, muagi gyud og pagpananghe. Tungod kay ang usa ka kadti o usa ka ancestral domain gipanag-iyahan kini sa tanang henerasyon sa tribong Manobo dinhi sa maong lugar. Diin simbolo kini sa usa ka panimalay sa tribong Manobo niini nga lugar. Ni bisan kinsa nga mga individual nga mga tao, grupo o bisan kinsa nga mosunod niini, normally nga manugtok gyud sa pultahan. Mao na siya ang realidad sa mga ancestral domain. Nga gihulagway siya sa usa ka panimalay, pribadong sektor sa tribong Manobo dinhi sa isgutanang Kadte 135. Karon, sir, tungod niini sa dugay ng panahon, nagpailog kami kay masinabuton kami. Ug ning abot ang panahon, ang punto nga nakadesisyon na gid mi. Base sa Section 19 na may katungod nga mo desisyon sa tanang ang para sa pagpanglantaw namo sa umaabot nga kaayuhan o interes sa tribong komunidad sa maong teritoryo. Hinungdan nga kusganon jud kami nganing pasa og resolusyon para ikapatugbaw namo ang tinud-anay, tiunay namo nga katungod niini nga lugar. Aron pud makita dili lang sa dakbayan sa Butuan kung dili sa tibuok Caraga nga aduna di ay tag-iya nga mga lumad, nga mga lehitimo, nga mga leader niini nga lugar nga sa dugay ng kapanahonan wala ni siya makita bisan pa sa atong panggamhanan, sir. Mao kana siya ang ikatulo ug ikaapat nga realidad nga kusganon kami nga naka-receive og resolusyon sa buhatan sa ato ang congressman ug sa uban pa nga mga ahensya sa gobyerno, PNP. Giapila nato sa pagpa-receive niini.
Aron sa ingon nga makahibalo sila nga naa di ay midinhi nga ang ngayan irespetuon og tagaan og importansya sangli kapariha man pod kami ninyo nga mga non-IP nga nangindahay nga matagaan mi og prioridad nga pagrespeto man lang ni bisan kinsa nga tao dinhi sa atong katilingban. Madungog ba sir ang akong mga pumahayag? Yes, Dato. Loud and clear, Dato. Actually, loud and clear ang imuhag ang mga nahimong baruganan. Dato, makisayod Yes. ko, kumusta man Ikaw sir. Ikaw pa sir. Yeah. Sige. Okay. Ikaw pa sir nga bahin. Mao ang akong pagpadayag bilang leader, mo nga leader sa Kanti 135, validity, recognized sa NCIP. Pero ang nahitabo sir, kami nga mga IPS, daw dili kami i-recognize sa atong city government. Naa kami mga resolusyon. Mupasa ang NCIP sa LGU Butuan. Naay musunod dinhi nga mga proyekto. Naay resolusyon gikan namo kay pangayoon sa NCIP para attach ngadto sa city government para maka-issue ang NCIP og certification. Pero dismayado mi sa IPS tungod kay dili tagaan og pagtagad. Kay ang pangitaon gid sir, katog yung papel nga gikan ni Dato Robinson Lapilyagan, gikan sa Atrisilay. Maunta kami mga lehitimo man mi, o pinili kami sa among mga kaliwatan. Ug tungod niini, dakong singgit namo nga mga IPS leader nga kinahanglan irespeto gyud ang among pagka-leader bilang kami gipili o gituboy dinhi sa matag usa namo ka mga kaliwatan. Gusto namo nga ipatugbaw nga ilhon kami nga usa ka lehitimo nga nagdumala dinhi sa Kanti 135. Ikalima sir, o ikanom, mao ang nagunang ahensya sa gobyerno nga mao ang National Commission on Indigenous People NCIP nga adunay pipila nga naa diha nga narbaho sa NCIP nga walay tiunay o tinudanay nga paglantaw o pagserbisyo ngadto sa ilang ginumalahan nga mga tribo ilabi na gyud partikular dinhi sa Kanti 135. Niadtong 2022 sir na human ang pagdokumentar, isip kami mga lehitimo na validated na nga mga IPS leader. Apan dismayado kami tungod kay hantod sa kasamtangan, wala pa kayod kini mahuman. 2025 sir, gideklara nga naa ang budget sa NCIP para humanon kumpletohon ang IPS documentation nga matod pa nila humanonon. Apan pag-abot sa 2025 sir, dismayado kami tungod kay giwala ang pundo daw kuno sa nasyonal sa NCIP. Busa epektado kami sa among pagpangindahay nga mahuman ang IPS documentation tungod kay giwad-an og budget ang NCIP sa nasyonal o epektado ang lokal. Karon, ang ilang pahayag nga pandingan o budgetan sa LGU Butuan by 2026 ug tuod man mahinamon kami tungod kay ning abot sa panahon nga nabudgetan gid tinuod ang pagdokumentar o paghuman sa IPS o revisit sa SDPP nga formulasyon dinhi sa Kanti 135. Apan diha kami nadismaya, imbes na lipay kami tungod kay ang humanono na lang nga pagdokumentar sa IPS documentation daw nawala, daw iripaso, daw ibalik og zero. Nga kini gipandingan sa atong lokal nga panggamhanan og 1.5 billion natong 2021.
Dismayado kami tungod kay dili naman ang among kagustuhan mo isundon sa atong probinsya nga ginumalahan ni Engineer Cotar Mulaan. Ug tuod man sir, wa gyapon mohuman ang IPS documentation. Tungod kay dili kami gusto nga ang ila mo'y masunod, kung dili kadtong nasugdan og humanon na, mao na lang unta kadto ang humanon. Unya ang SDPP, igo man lang na siya kaniang naay gamay nga mga usbonon. Pero wala mahitabo. Ug tungod niini nga daghan nga mga dismayado na mong pagbati. Ug tanon kami nga nagpasani ini para matando dili lang ang NCIP, dili lang ang buhatan ni Kung Zuboy kung dili tibuok Butuan City ug Tibuok Caraga. Hinungdan nga nagpasalamat ko dili nga kautuhon tungod na-schedule ang atong interview ug nalanog kini kung wala ko masayop sa kahanginan. Ug dugang pa niya na sir, tagaan unsa pay imong ikapangutana kay tubagon ta ka. Okay. Dato karon kay di ba ang nagaganahan ako sa inyo kay formal letter gyud ang inyohang gipaabot gyud. Ako nang ginadaig o ginarespeto ang inyohang pagpaabot gyud og papel. Karon, ang pangutana, duna na bay mga dialogo, duna na bay pakikistorya ilabi na sa organizer even kang Congressman Joboy regarding aning inyohang baruganan dato? Oh yes sir. Ang akong ikatubag ni anak mauunta na ang among gusto nga mahitabo. Atol sa ilang pag-receive sa resolusyon, amon tatong gusto nga aduna man lay pipila ka mga tao nito kung dili manggaling si kung ang makikatubang namo nga personal nga makikistorya ni adtong 7 o 8 nga nagpirma sa resolusyon. Kay aron among i-presentar totally no dili man ta bastos nga pagkatao sir, bisan tuod naanay legal, naanay pagpareceive namo sa resolusyon, pero naa nagpabiling gihapon namo ang dili diaw nga gugma o pagrespeto sa maong dimbuhaton sir. Pero adtong miaging adlaw paghapon adunay meeting sa IPS sa Barangay Antikala. Walay nakatambong. Ug ang amon dato nga buot nga mahitabo nga naon tay musit-in lamang adto para kanabang kumbaga makita na mo ba nga gitagaan jud og bilang respeto ang among resolusyon. Pero wala o nagpadayon ang among meeting ug ang unod sa among meeting mo kini mosunod. Among panindigan og barugan ang resolusyon ug wala kami balak nga moatras. Pero dili pud mi mopugong sa panaad sir. Limpyo ang kalsada, dili nila makita o dili makita sa katawhan nga adunay magbabag-babag sa kalsada, adunay barricade nga mahitabo. Tungod kay amo gihapon irespeto ang maong panaad sir. Pero bilang leader sa tribo, ako nangindahay, nangandoy nga humani ining tanan. Formal si Kung Zuboy nga makig-ingkod namo bilang mga lehitimo nga mga leader sa Kadti 135 para among ipadayugdog diha sa iyang atubangan. Among ipresentar ang tiunay nga katuyuan namo nga maoy mahitabo dinhi sa Kadti 135 sir. Okay. Tungod kay kaming tanudo man kaniya kay sa kasamtangan karon siya man gyud ang atong isa sa matawag na ginikanan nato sa atong lokal nga panggamhanan. Gani adunay pipila karon nga mga project dinhi sa Mahayahay, kami na ang nagplastar ana, kami na ang nagdawat ana, ang mga IPS leader na.
ang nagtabang anak nga mubarog mapadayon ang iyang project diha sa Mahayahay. Unya naa na po'y gisurbi atong niaging buwan nga tukuran na pod og kini ang sa Dugyaman nga porsyon tukuran na pod siya og dako nga building. Nalipay kayo ni ana tungod kay in fact nag-ingon ang engineer nga kauban namo nga nagsukod nga gikan gyapon kang tungsuboy ang maong budget nga 20 million ang kantidad. Dako kayo na muna nga ikalipay. Amo na isip utang kabubuton niya. Pero niini nga yugtua, among ipangindahay. Nga irespeto lang gyud mi. Ni anang panaad, dili mi mubabag sir, walay barikid nga mahitabo. Pero padayon ang resolusyon nga buhi. Hinaoton ta natagaan gid niya kini og gugma ug pagtagad. Kay bisan tuod matawag nga wa in town may mga grado no. Ubos mi kung tan-aon diha sa katilingban. Apan sama sa kadaghanan kami nangandoy ug tingusbawan ug kauswagan dinhi sa among teritoryo sa Kanti 135. Kung saan pa'y pangutana, sir? Oo. Dato kini dato kani nakoy kuan ba kanang pwede ba nato mapasabot sa publiko unsay kahulugan sa kining kadti og nganong importante man nga protektahan kini dato. Okay. Ang akong tubag akong sa sir, balik ka sir. Unsay Balik ka lang kadali. para sa ato ang mga nagapaminaw, mga sa publiko, unsa man gyoy kahulugan aning sa kadti, unsa may nganong kinahanglan man naa ang mga dato ug nganong importante man nga protektahan siya dili lang sa mga dato pero dapat apil anang mga tawo nga manganha anang lugara dato. Yes sir, tungod kay ang kadti bitawag ka na og ancestral domain, gidominyuhan sa mga lumadong mga komunidad, mga katawhang lumad since time of memorial daan na kanang magipanagiyahan sa among mga katigulangan, sa among mga ninuno ug hinungdan kami nga karon sumusunod sa walay katapusang generasyon base sa Section 5 sa Republic Act 1871 nga diin kini gipamana sa among mga katigulangan para ampingan lipin saan para sa walay katapusan nga henerasyon sa pagpanag-iya sa among mga kaliwatan. Hinungdan nga kami nga mga legit o mga lehitimo nga mga leader sa Kanti 135 amo kining ampingan tipigan sir para sa among walay katapusang henerasyon. Hinungdan nga ing ana siya ka matawag nga kanang gipangda namo ang Kanti 135. Ang Kanti 135 usa ka na ka pribado nga pagpanag-iya sa mga lumad sa maong teritoryo. Ang Kanti Certificate of Ancestral Domain Title titulo ka na native title pinasahi siya nga pagkatitulo tungod kay dili siya susama sa titulo sa DAR or DAR nga matituluhan pinaagi sa mga tanong kundili titulado kini tungod sa laom taas nga mga kasaysayan kanang gitawag genealogy since time of memorial nga gipanag-iya sa katigulangan o maunay panukaran sukaranan ngano nga ing ana namo gipangga ang maong lugar. Kaning ang uban ginakuan ba nako gina-admire nako ng inyo diha ba kay bugnaw pa ba na inyong area gid no kanang mangutana lang ko dato mga pila ka sako ka gyud ang basura nga matapok anang isa ka adlaw wala ga na mag isa ka adlaw nga kalihukan dato matag panaad monitor ninyo. Yes sir. Kung imong tan-aw no before sa kalihukan halos kasaminan ng karsada. Grabe hinlo sugod na gani sila karon og panghinlo sir. Siging hininglo ay pagwapa, pa-attract para pagsunod sa mga bisita o libuhan ka mga katawhan
maayo gid siya. Pero diha man karon kay dismayado man mi kay papanggikan ni ana. Nagkagiwatay man gid taon ang mga basura sa kadaplinan. Oh. Dili lang diha sa kita sa kalsada hangtod ngadto sa kasabutan sir. Naagyod nagbasak gyud sir ang mga basura ni ini. Gani ang kung tanaw nimo mismo ang among barangay kapitan mga kagawad medyo nagmulag gani pud sila ni ini. Kay in taon sila po din taon ang maluyahan o kanaang hipos sa mga basura. So may kuan nimo ni? Pero dili pa, excuse me sir, Yeah, dili sige. na to ma-specific na pila ka sako, Oh. pila ka buok, unsa ka daghanon, unsa siya kagamayon nga mga basura. So pasabot dato, maingon gyapon nato nga dili normal sa kanang gidaghanon sa basura sa kanabang panahon nga mingaw dira wala kayo mga tao nga naa dira nga muanha anang lugara dato. Yes sir. Dili siya normal sir. Ikumpara nimo sa amo karon bisag matawag nato nga dili kayo gid siya ingon nga lipyo. Pero sa normal nga imo sa tan-aw namo gid kami mga lumad manggid dinhi. Oh. Dili gid siya normal. Kung tan-aw nimo nga kanang wala pay panaad o naay panaad. So mas kwan yun. Mas kanaang hugaw gid siya kung naang panaad. Pero bisan pa ni ana, ang ako lang yung gusto nga mahitabo ba nga kanabang kami nga mga tribal leader o sa among komunidad o sa kang kung Jugoy, naalang gid may plastada. Kay kami mismo magatabang pud mi niya ni ana, mas mapalipunan pa kumbaga. Ang amo man lang gyud nga tumungog tinguha, unang-una katong akong gibanggit kanina, Yeah. bilang respeto gid sir. Respeto gid ang among gikinahanglan. Sige. Sir, kuan ba kaning di ba ang usa sa mga organizer ani atong usa sa konsehal sa Dakbayan sa Butuan, do na ba poy part nga inyo pud silang gi-contact regarding ani gawas kang Congressman Joboy? Wala sir, wala. Okay. Mo na gito katong formal communication may atong gipadala kay maklaro gito nga formal na to kaayo nga inyong gipaabot ang inyong mga concerns, sir. Dato. Yes sir. Sige. At least magpadayon basta respetuhay lang yun. Ana gyud. Unsa may mayo ani, dapat nagi mangdakop ana dato no? Kung ingon sa basura kay may epekto maginas kalikupan or sa ato ang environment o populated or daghan kay tao ba or daghan pug mga basura nga kinahanglang kuanon hipusonon paghuman sa mong kalihukan dato. Sir, dapat nailigong palisiya na sir, palisi ba? Kay ingani manggid ang isa sa akong tinanawan manggid. Siyempre, des ato Dakbayan sa Butuan, pilikito baya gid Oh. kung makalapas ka sa ordinansa balaod no dia, dakop baya gid dakop. Isyuhan kag ticket. Now, mahisama po diri sa among ibaliba nga teritoryo nga unta irespeto po ang among kaugalingnan nga pagdumala din niya. Nya dugang pa niya na naagilit pong palasiya kung kinsa tong magugaw-ugaw ba dapat naagit siya matawag nga penalties ba nga na. Sige. Gawas na lamang dato nakoy wala na pangutana sa imuha nga gusto nimo ipaabot sa ato aga mga nagpaminaw karong orasa dato adisir nato maputol sa kahanginan atong pakikinabi kanimo dato basi na lang koy wala na pangutana. Unsa sir balik ka sir? Or imuhang pangkatapusag pamahayag alang sa atong mga nagapaminaw karon dato human usab sa imong mga pamahayag nga gipagawas dato. Okay, so alang sa tanan nga naminaw karon dinhi sa Radyo Bumbu Butuan, ako si Dato Alang Dandanon, usa ka clan leader sa Kanti 135 nga diin mahigugmaon nga nagpadayag sa kamatuoran tungod kay ang pagpadayag sa kamatuoran tulay sa kalampusan o interes sa tinatibuk ang katawhan. Ako lang ika-mensahe nga naa na may formal nga letter, resolution nga gipa-receive
sa buhatan ni Kong, pero dili siya matawag na mababagan mo sa inyohang gimbuhaton niya ng Semana Santa. Kaya ito naman ang formal nga letter, amo na itong pasagdahan. Kung ipadayon ninyo ang inyong gimbuhaton, walay mababag ninyo. Walay makita ninyo nga mga lumad nga magsaba-saba, magsamok-samok sa kadalanan para alkontrahon ang kalihukan sa panaad, kay amo ka na irespeto. Although nagkalain-lain man ta ninyo o relihiyon, sikta, dinhi ilalom sa Pilipinas, apan amo ka nang girespeto. Busa, nini nga kapunon, ako mingon, nga ang pagrespeto, ang paghinigugmaay, mao'y pinakadakong kaayuhan sa atong tanan. O nini nga kapunon, anhi ko mo nga ang papagigdait o ang pagtanaw sa kinatibuk ang interes, gabayan ka na para sa hiniusa nato nga kalambuan, dili lang sa dakbayan sa butuhan, kundi sa tibuok Pilipinas. Ilabi na, niini nga panahon karon sa ka-krisis, dapat kita magbinatiay, magrespeto ay, o tanaw nato ang interes, ang kinatibukang kayuhan sa atong ilabi na gid din sa Katiwan 5. Daghang salamat o mayong hapon.